Gironda sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa Negros Oriental ang bodega sa Ukay-Ukay sa Mabinay, Negros Oriental. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Gisakmit sa raiding team ang binandol nga ukay-ukay nga mobalor sa 2.6 million pesos. Kini pinasubay sa search warrant nga giluwatan sa korte batok sa tagdumala sa bodega nga giila lang sa pangalan nga Marisa. Matod sa CIDG, ang operasyon parte sa kampanya batok sa mga gipalusot nga mga ukay-ukay. So far, sir, sa pagkakaroon sa among na-monitor, medyo siya gyud ay dako-dako, dako-dako sa iyang bodega gyud nga atong na applyan og search warrant. Dugang ninaluwa nga ang tagdumala sa bodega ang kinadak-an nga supplier sa ukay-ukay sa tibok Negros Oriental. Igura matod pa modawat si Marisa og supply nga gipangapod-apod sa iyang mga suki. Giimbestigahan pa kung kinsa ang smuggler ug supplier ni Marisa. Gibuhian ra ang suspek human wa dayon mapasaka ang kaso. Nalangan matod pa ang paghakot ug pag-inventory sa binandol nga ukay-ukay. Padayon pang gisulayan sa GMA Balitang Bisdak nga makuha ang habig sa suspek. Uban ni Clans Gabutin, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.